Malampuson nga gisaulog sa syudad ang ulahing adlaw sa 23rd araw ng Panabo. Nga dunay tema ang pagpasalamat sa mga katuigan, kausbawan sa Panabo, kahimuan sa tanan. Gisugdan kini sa kasantos nga misa, isip pasalamat nga hapsay nga nahuman ang selebrasyon. Gisundan dayon kini sa anniversary program nga giatangan sa mga mitambong. Napuno ang Panabo City Gym tungod nakigduyog sa kalihukan si Vice President of the Philippines ug Secretary of the Department of Education, Honorable Sara Z. Duterte, isip guest honor ug speaker. Gipadayag ni Honorable Sara Duterte ang iyang kalipay tungod na imbitahan siya ni City Mayor Jose E. Relampagos nga makigsadya sa kasaulugan sa syudad ug kumustahon ang mga Panabowans. Dili ikalimod nga nakabuot sa inyong syudad isip top performer sa peace and order, illegal drugs complaint, local governance, and education. Congratulations sa inyong tanan. Ang kabag-uhan sa Panabo gagikan sa pundasyon, panaghiusa, ug paningkamot sa mga Panabowans. Magpasalamat ta sa ato ang mayor kay Jose Relampagos sa iyahang makanunayong pagduso sa mga pulisiya, sa infrastructure, public safety, social services para sa mga kabus, education ug ang imong pagsiguro sa mga kadalanan sa Panabo adunay sakto ug lapad nga drainage system. Daghang salamat, Mayor. Pag-abot sa kagab-ihon, gipahitabo ang Panabowans Night diin gidagsa sa mga Panabowans ug sa mga silingang dapit ang Panabo City Gym Grounds tungod sa bisitang national artist nga si Juan Carlos nga ilado sa kantang Ere ug Buwan. Bisan pa man sa kagot sa venue tungod sa libuan nga mga tao nga miduyog sa kalihukan, nalingaw ang katawhan sa pagsabay sa ritmo sa mga kanta ni Juan Carlos. Crowd applauded usab ang libreng pa-fireworks display nga hatod ni City Mayor Relampagos alang sa mga kabataan ug kids at heart. Puno sa kasadya ug hapsay nga selebrasyon. Mao kini ang pangandoy samahan sa lungsod ug kini nahimong malampuson tungod sa hiniusang pakigtambayayong sa tanan. Akong minsay karon adlaw, minsay sa pagpasalamat. Una, sa atong labawng makagagahom ug amahan sa tanan sa atong Ginoong Dios sa pagbulig ug paghatag kanato ug madayaong malinawon ug hapsay nga panahon diin mahimong malampuson ang atong pagsilibrar karong adlaw. Dakong pagpasalamat sa akong idalit kaninyo mga katawhan sa siyudad sa Panabo. Tungod kaninyo kita nahimong malampuson ug madaogon sa mga pagsulay. Daghan kaayong salamat sa padayon ninyo nga suporta ug nang hinaot ako nga kining nasugdan nato atong ipadayon sa umabot nga mga katuigan aron atong makita ug matagamtaman ang usbaw sa atoang syudad. Magkita-kita na pud kita sunod tuig Panabowans. Kauman sa kamera si Richard Digtas ug Francis Pakulanang, kini si Team Acevedo nga gikan sa City Information Office Broadcast Services. Alang sa Frontline News Panabo, importante informed.